nang hindi pa nakapag-subscribe sa amin, like, comment, and share, and click the red bell button below para kung may bago kami mga videos ay ma-notify kayo. At sa lahat ng nag-subscribe sa amin, thank you so much! Hello guys! Welcome to our Laling TV channel! Among vlog karon, moadto mi sa bana sa gruto. Ipakita namo ninyo kung unsa kanindot ang gruto. Daghan kay tayo makita itong mga gwapo nga view. Okay, come on, let's go. Go! Tayo na! Hello guys! Maulan niya ang pinakahay subdivision sa Barangay Sirawan nga una na itong maagian padulong taog Habana. Diba? Villa Mercedes. Ang Villa Mercedes. Pero Ako ning subdivision. usabi maabot dito sa among atuan guys. Mahapit sa kadiri mga Sorry sa mi diri magtutoy sa mi kadali. Diri lang sa ilang plaza. Kay gwapo kayo ko. Ground. Amo atong ida Mercedes. Okay, mo ni siya ang Wapo Villa. ni kay biya din ni upuan. Pag magabi Content ay kita nato. Daghan pud manuroy diri ni kagabi eh. Magdi. Okay. Nga daghan po diri ang mag-jogging, moagi diri mag-jogging. Magraon nag-jogging, kami sila ang nag-jogging karon. Gabi eh. Mag-date na po. Paato sa Habana sa atong paatuan. Unya nakita ninyo guys, tanawan nice size ang flowers sa atong magano. Dako Okay. siya nga kuan. Bulak. Diri ra na nimo makita sa bukid mga kinaiyahan. Manglakaw may padulong sa gruto. Naginahina na mig subida. Kay subidaon man na siya diha. Okay, come on. Unya mas kining ani nga oras guys. Oh, tanawa tirik ang kuano kanang ang adlaw. Adlaw, pero Sige siya. Pero bugnaw gyapon kayo. bugnaw siya. bugnog gyapon kay siya. Para siyang little bagyo din he. Oh, mo dili siya ang gitawag og the little bagyo. Isa sa gitawag nga little bagyo kani diri. Ang nangamom na muyo diri, di na kinahanglan og aircon guys. Kay pag yung bugnawa guys, labaw pa sa aircon ang kabugnaw. Hello guys, balian na mo ni karon ang kanang rest house diri padulong ni sa grupo. Ako makaw. Padulong na ta sa gruto.
Grabe, kakapoy yung baktas. Pero Pakita ko buknaw dito na sa gyaran nimo ang rubber pin. Isa po din siya naghatag sa kabugnaw din niya. Dati. Tapos, nasa taong. Ang ano mo? Nasa taong. May kaong. Ano siya ang taong? Unya, ang giant permit. Mo ni ang giant nga pako. Mo ni ang ginakaon daw sa una sa dinosaur. Sa Africa ni mo ni makita og diri sa Pilipinas, sa bukid sa Pilipinas mo ni ang pako. May pero sa dinosaur mo gyapon ni siya. Pako gyapon siya pero dagko kay siya. Giant. Sa atong paday parts, naadoy dinosaur dili sa unang panahon. Nagamay pa Oh, ko. why? Oh, naa siguro kay na may mga pagkaon sa dinosaur. Mo man daw ni ginakaon sa dinosaur. Kani, mo ni siya mga higanting pako. Mama Mary. Mo ni siya ang entrance. Musulod ni diri karon sa Lasang. Batik pa kayo, wala pa ilang lugar. Kayo ang pilihan, wala natandog ni. Naa siya diya sa sulod. Amo siyang sulod, ipakita na mo sa inyo ako kung siya kanindot diya sa sulod karon. Only place kayo siya dili. So, dili sa magsaba-saba habit ta man. Bugnaw siya si. Let's Okay, sige come on. guys, maadto na ni. Come on, partner. Bukid hagdanan. Nya tapong bugnawa. Karon ang oras karon alas 7 na sa buntag. Pero diri ngit siya diri kay nga naman amo siya tunga sa Lasang. Nya puno man siya og mga kahoy, mga sagbot, wa pa man guba di kahilabti ng nga lugar ni. Mo kanay kabalo pa mo kung unsa ni. Mo ni katong atong ginahanging plant. Kini nara sa mga doctor kini mo ni ang hanging plant ginabaligya ni diya sa ubos. Pero diri sa mga yuta ra na nanguan. Sa mga yuta ra sila nanurok nagkatag ra sila diri. Ipasagdan ra. Nindot kaayo no, nara sagbot ra sila ang mga bulak. Ang mga bulak nato dito sa ubos sagbot ra diri sa bukid. Oh, nakita na ninyo kung unsa kanindot diri. Diri sa atuan kay mo ni siya naghatag og balanse sa atuan diri Ang nga pangalan bugnaw daw lang ani gihapon nga panahon. Philodendron. Oh, green emerald. Philodendron ni siya nga green emerald. Unya pababa na ta guys. Nara bay pangpang diri. Oh, maghinay ta kay Ang sagbot nila dyan nabulak nato. partner, ang ilang Ang bulak nato sagbot diri. sagbot ra sa ilaha. Tanawa oh, ang mga kahoy sa taas tanawa. Ang katong hangin plant nato. Partner oh. Ato lang guys, ika lang pumunta. Ano pangalan ana oh? Ano sa taas oh, ano namili? Ananaw. Ay kuani sa Monstera. Dragon tail Monstera. Guys, tanawa guys oh. Tail Monstera og naapod sa bird's nest. Partner, na orchid siya nga kanang native kanang sa lasanggid nga Oh, orchid. napadyo siya ka ng unsa no, crocodile para sa Diri imo partner. partner oh. Diri dool Sa kinaiyahan mga lasang nato. napadyo orchid sa taas partner oh. Oh, naapa. Dapit sa adlaw nasulawan siya oh. Dili gid siya kay kuhaon kay mao gina siya isa nakahatag sa tuog bugnaw sa atong palibot. Yawan ning kinaiyahan day no. Nara day sa Mga bulak. Na dili pag dito. hangin man nato. Kanin na kahoy. Yan nila. Kanin na kahoy partner. Kaya na daw ng mga 1,000 years.
Moni ang balinig ng kahoy, Victor. Balinig mo sa katanaw yung dahil. Tapos naa siya mga philodendron, bird's nest ang naa. Kaya na dito siya 100 years daw ni Kauda. Tingkin niya daw niya tayo. Guys, naalagid sa ka virgin kang mama sa grupo ni Mama Mary guys. Naalagid sa abot na gid ni guys sa Muna siya sa diri Mama ang Mary diri no na gid ni siya ang grupo sa Habana guys. Naabot na gid ni. Unya ang uban kung mo anhi diri guys kanang magdala og kanang tubig, butanganan og kanang tubig kay para mainom kay kani siya tambal man ni siya. Sa ato mga miracle pag- water daw ni siya diri. Utob sa manhi diri, manhi bal daw ni nga tubig. Mo daw ni mo anay sa ato mga sakit. Ni turok lang siya diri nga tubig. Tanawa o tanawa. Kabugnaw, murag ice. Wow. Pwede mo maglingkod-lingkod diri oh. Naapoy lingkuranan. La, ipang lumutan na. Muna ang lingkuranan. Mga pinaiyahan ang ito. Guys, sa unang panahon ginagawa ni si Mama Mary. Kaya sa unang panahon gamay pa ni siya. Pero sa ilang gabalaan nagatubo siya. Marami nila umili nga. Nakita ang aming vlog. Kini daw nga Mama Mary. Nagatubo daw ni siya guys. Hindi ni basta-basta. Naa siya sa tunga sa lasang. Turok na daw ni siya diri. Nga ni nagkatubo. Muna siya hanggang tubig. Nag-agas siya sa ilan. Diri daw ka mainom. Dala ka og galon. Kaya imong galon dito. Kasi diri daw nga tubig. Ang Sa istorya nila. hibulungan daw. May bulungan daw ni. Maayo mo Sa mga mga sakit. balakian, ang mga Muna mo sakit. daw ka ani. Maayo daw ang maayo ang sa dito. Nga, pero dugay na ni siya na discover. Gamay pa daw ni siya. Antod, di pagwapo na lang nila nito. Niturok raman daw ni gamay din. Forma. Antod, sa una, wala ni siya pandong. Karon di pa. Tingalakan mo ang tubig. Beta. Saba sa ikaw magpaalam dun. Ikaw ba na dun? Hello guys. Hello guys. Karon guys, nahuman na pakita ang katibukan nga view dito sa Habana Grotto guys. Karon muuli namin kay nahuman naman. Wala. Kita na niyo tanan ang kinatibuk ang view sa Grotto Habana. Muna ang isa sa ginadayo diri sa Toril. Ang Grotto. Thanks for watching. See you in our next vlog, guys. Bye-bye. Thank you.